I will be talking to you with a topic, the truth about the path to Egypt. Ang kamatuoran may tungod sa dalan paingon sa Ehipto. Our text could be found in Genesis chapter 12 verse 10 to 20. Kanuan lawa mga kaisunan, magahisgot ako may tungod sa usa sa mga magulanon na pangitabo sa kinabuhi ni Abraham. At ito na niya si Abraham gitawag sa Dios gikan siyang dapit mugawa siya padulong dito sa Kanaan. Ug sa imong puyo sa Kanaan ang kaigsunan ingon nga nagtuman sa kabuton sa Ginoo. Niabot ang panahon nga ang lugar sa Kanaan adunay gitawag na kagutom hulaw. Ug tungod sa problema nga nainkwentro ni Abraham, iyang gidala iyang pamilya ug gibalhin siya padulong dito sa lugar sa Ehipto. At sa niyang Biblia naghisgot mahitungod sa Ehipto. Egypt is always presented to us as a picture and a type of the world. Atong naghibawan nga diyang lugar ang mga katauhan sa Ginoo nga maong Israel, gigapos sila, nahibos silang ulipon sa panahon ni Parao, sulod sa 400 ka mga katuigan. Human sa nag-deliver, pinagi sa gahom sa Ginoo, nandoy gihapon sila sa mga butang nga nahabilin dito sa Ehipto. Matapos sa Exodus chapter 16 verse 3. Mausap ka na, kanato sa itong kinabuhi. Ato nang experience kung unsa kaayo ang Ginoo sa itong kinabuhi. Ato na tilawan ang mga panalangin sa Ginoo. Ang para talaga po'y panahon sa itong kinabuhi, nga mong tanaw kita dito sa kalibutan. Ngayon takna ang mga kaigsunan ato makita. Sa panahon nga si Abraham, ibiyahi padulong sa Ehipto. At doon ay mga kamatuoran nga nahitabo. Sa diin ang iyahang biyahe padulong sa dalan sa Ehipto. Buot na ko nga isulti gayon ninyo karontak na. Ang dalan paingon sa Ehipto, it's always a downward path. Kining dalan painulong sa Ehipto mao kini ang dalan nga sa diin na alang gayon kanunay sa ubos. When a believer leaves Canaan, ang Canaan nagarepresentar kini sa gahom, panalangin sa Dios. O kung moadto siya sa Ehipto, ang Ehipto nagarepresentar kini sa kalibutan. Kanunay maghatag kini kapildihan sa kinabuhi sa Kristohan. It lead him down from the land of promise. Ang saad sa Ginoo nga ihay ikaw ang pananginan sa usa ka dapit nga iyang gisan alang kanimo. Mahimo nga mawala kini. Ug wala na kanimo ang lugar nga diin anaa ang presensya. Mawala kanimo ang gisaad sa Dios. Ug mawala kanimo ang lugar nga giandam niya alang sa imong kinabuhi. Ang nitabo nga kasakit sa Kanaan, ang kagutom ug ang problema dili kato usa ka pagsilot tungod sa sala. Apan usa lamang kato ka testing sa pagtuo ni Abraham. Si Abraham iyang gibiyaan ang maayong lugar nga giandam sa Ginoo alang kaniya. Ug iyang pagtuon niya ng panahon na gitistikan gayon pa kayo. Unta, musalig siya o musagmitan siya kagalingon o musalig na sa Ginoo kaysa mulakaw o musibat sa problema nga iyang naangkon. Ang gipili ni Abraham, walay kasiguruhan. Tungod kay ang Kanaan manunta ang gisaad sa Dios karon iyang gikambyo padulong sa Ehipto. Nawala kaniya ang giandam nga lugar alang siyang kinabuhi. O dili lamang kinanawala kaniya mga igsoon, kundi nawala usab ang usa ka lugar nga i-provide unta sa Dios ang tanang niyang panginahanglan. God had promised to bless Abraham in the land of Canaan. Genesis chapter 12 verse 2. Tungod kay Kanaan usa kini ka lugar, kadapit ka sa diin, ang tao mapahimutan gayon o makapahuway o maunta ka na ang mga tabo sa kinabuhi ni Abraham. Apan lagi, tungod sa problema, tungod sa kawalan-on, misibat siya. Ang dalan padulong sa Ehipto is always a dishonest path. Sa diin nga si Abraham nagapadulong dito sa lugar sa Ehipto, natahog kaniya ang kinaiya sa pagkamakakon.
usa ka subok kayong adlaw. Na kung ang magtuo mutalikod gikan sa kamatuoran, unya iyahan ang sugdan pagakos ang mali o ang baka. Kini panahon na mo kini ang usa sa mga pangitabo nagguol kayo alam sa kinabuhi ni Abraham. Tungod kay misalikway siya, mitalikod siya sa kamatuoran o nag-anam-anam siya pagakos dito sa gitawag na pagkabakakon. We learn from his mistake. Ang mali ni Abraham, kung ato ang tan-awon, o sa kini ka lesson alang ka nato, nagdilig gayod nato, biyaan ang maayong lugar gikan sa Ginoo. Unya ato lamang ikambyo nining kalibutan, lumalabay lamang. Abraham birthed a lie. And because of that, he became the lie. Kuman iyahang gisulti ang baka, nagsugod siya pag kinabuhi gayon sa baka. One lie always lead to another. Kung magsugod ka og sala, kano na ikining mudala kanimo sa anad dinapod nga sala. Matod pa sa katakanta, di na ko muusab. Kaisa na lang. Mausap kini ng tabo sa kinabuhi ni David. Saliin niya siya na makap. Unya, kumain siya na makap. Another na po diya sala yan na himo, mao pakihilang bigit sa kinabuhi ni Bathsheba. Ang imong pagkabag-akon, ang imong sala, ang imong pagkalimbungan, kanunay ka na makadaot sa imong kinabuhi. Your lies always affect your life. Remember that. That's what happened to Abraham. Nagsugod siya kumakap, unya mituo na siya sa iyang bakap. He came to believe the lie nga iyang gihimo-himo. Kaya sa kamatuuran nga iya nagdawat gikan sa Dios. Ang verse 12 sa Genesis, nagasulti kato nga si Abraham, naguol pag-ayo sa usa ka butang nga may tabo sa iyang kinabuhi. Gani matod pa niya, dili ko dapat namatay. Tungod kay ang Dios, wala pa niya gituman ang iyang saad nga kanako. Mo kay hinungdan sala mga igsoon. Na magulanon, unya namurag nagduduha na siya sa saad sa Dios alang kaniya. Si iba sa diin nakigsulti siya sa yawa. Ang yawa na makag kaniya. Unya misugod pagtuo si iba sa gisulti sa yawa kaysa gisulti sa Dios. Si Pedro nahimo nabituo si Pedro sa iyang kaugalingong pamakap kaysa gisulti sa pulong sa Dios. Hinagami mga igsoon, nga ang dalan padulong sa kalibutan, dalan kinis sa pilihan, dalan kinis kanunay paglimbong, kanunay papamakap, maugayod ka na ang kamatuuran nga naa sa kalibutan. Hinagami nga ang dalan usab sa Ehipto, kanunay kini nga dalan nga usab ka delikado. It is always a disastrous path. Dangerous nga dalan ang lugar padulong sa Ehipto. Dangerous nga dalan ang lugar padulong dito sa lugar sa kalibutan. Si Abraham, sa diin nga nakapamakak siya, iyang gigna niyang asawa, inigabot na to sa Ehipto, mangutana gani ang parao o ang hari kung unsa ato relasyon niya duha, ingna siya nga magsuon ng ta. Kay base unya og magustuhan ka ni parao kay gwapa ra ka, unya iya kang kwaon gikan sa kuwa, unya patyon ko. Mao ka na ang pamamakak ni Abraham, mao ka na ang paglimbong ni Abraham sa iyang kagalingon kung siya asawa o kang parao. Ug tungod sa limbong nga gihimo ni Abraham, tungod sa iyang gihimo, si parao usab hapit pud siya bakasalang. Kaya pagkabalo niya nga si Sarah mag-isuon lamang ni Abraham, gusto niya ita iyang kwaon, iyang minyuan, iyang imong niya asawa. Apan sa diin niya sabtan niya, nga dili mandiay sila managsuon kini mag-asawa.
usa unta kadako kayo sala kaya mahimo tungod sa papamakap ni Abraham. Ang buti pasabot nako, kung usa ka Kristohanon magpakasala, daghan unya ang maangin, daghan unya ang magpakasala tungod kay nakita maniya sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon nga nagpakasala. Tungod sala ni Abraham, ang Diyos iyan na unta hukman ang usa ka sitwasyon. Mga igsuon ng Biblia nagaingon sa Matthew 18 versikulo 6 nga kung usa ka tao na magpadayon siya ang sala, magpadayon siya mali ka binuhatan, wa gayon siya laing padulungan, wa siya laing na pagtuan, kundi ang kalayo nga nagasiga, ang kalayo nga nagadilaab, o bao ka na ang musunog sa iyahang kalag, bao ka na ang musakit sa iyang kinabuhi, hangtod sa kahangturan, o wala gayon kinikatapusan. Hinumdumi pag-ayo nga ang Diyos muhatag og dako kayong silot sa mga tao nga nagpadayon, nagpabilin, nagpadayon gayon sa daotan nga binuhatan. Delikado kayo mga igsuon nga kung ikaw mutalikod gikan sa Ginoo, nga kung ikaw mo adto sa kalibutan, kung ikaw magpakasala gihapon kining kalibutan na. Kung ikaw Kristohanon, nagasimba, nagpangalagad sa Ginoo, at the same time, nagahimo ikaw sa mga hugaw, mga bastos, mga binuang na binuhatan, at dunay dakong silot nga nagapaabot kanimo. Ang dalan sa kalibutan, ang dalan padulong sa Ehipto, kanunay kini nga delikado nga dalan. Tuod kay adunay kalayo nga giandam sa mga tao nga dili gayon magtuman sa kabuoton sa Dios. Ato kinumduman kung unsa nay tabo sa usa ka anak nga prodigal sa Lucas 15 versikulo 11 payon sa 24. Ato na sa niyang istorya na ang manghod iyang ikuha iyang katungod, ang iyang bangin sa amahan, milahi siya, milain o milayas miadto sa layong lugar, unya iyahang gihurot ang iyahang kwarta, nagpakasala siya ng palingaw-lingaw, iyahang gitagbaw iyang kagulingon nga unod, o miabot ang panahon nga iyahang nasabtan nga mali ang iyang gihimo. Nagmahay siya kay nahurot na iyang kwarta, nahurot na iyang bahandi, nahurot na wala siya makaon, unya mikaon na siya uban sa mga baboy. Pertinggulan niya. Mausap ka na ang may pabuk sa usa ka tao. Ya kung ikaw mo talikod sa papangalagad sa Ginoo, mahutdan ka, mawala kanimo ang tanan. Unya maglisod imong kinabuhi sa kapakamagbahay nga naa ka sa pinakaubos. Maayo lang iunta ug napakay panahon nga ipamahay. Napakay panahon sa paghinusol apan kung wa na mo abot sa imong mga tsansa nga makabalik pa sa Ginoo, igsoon delikado kayo. Wa Anay tabo sa kinabuhi ni Abraham nga sa diin ana sa Ehipto. Atong nakita nga si Abraham asinso. Si Abraham nakaangkol mga daghang kabtangan. Unya makaigsunan na angkol usab niya ang usa ka babae, Egyptian girl nga ginganlan og Hagar. Usa ka dako mali nga nahimo ni Hagar nga iyahaman giduwagan niya nga asawa. Nga mao si Sarah. Unya kay di nagisla ka anak, kay matag pa ni Abraham, iguwa na siya, nung digin siya katuo sa gisulti sa Ginoo nga kanila, maulan ang mikuha sila kang Hagar. Kiminyuan ni Hagar, ni Abraham si Hagar, o nahitabo, anak-anak sila kang Ismael. Ang sad sa Ginoo nga makaangkon siya anak kang Sarah, nga mao si Isaac. Apan karon tungod kay si Abraham nakasala, tungod kay si Abraham mitalikod gikan sa kamot sa Ginoo, nakasala siya, ang iyang sala ni hapon pa sa another na pod nga mali, mao ang pakigminyo kang Hagar. O si Ismael ang nahimo nilang bunga, nahimo niyang anak. Ug tungod kay dili lagi mao butong sa Ginoo, gipalayas ni Abraham
si Ismael o si Hagar tungod sa pag-abot ni Isa. Nahimong problema ni Abraham si Ismael o si Hagar tungod kay di man sila magasinabot siya asawa nga mao si Sarah. Pag kinimagtabo gayon sa atong kinabuhi, ang imong panimalay mahimong miserable. Kung ikaw mo talikod, gikan sa amot sa Ginoo, gikan sa pangalagad sa Ginoo, mahitabo nga imong panimalay mahimong miserable, ang imong personal kinabuhi mahimong miserable, ang imong gitrabuhan mahimong miserable. Tungod kay imong giampingan ang sala sa imong kinabuhi. Ang blessing sa Ginoo muabot sa mga tao nga nangalagad nga na kaniya matinod-anon. Muabot sa mga tao nga nag-faithful, nga nagaserbisyo, nagasimba, o nagapangalagad nga na sa Diyos. Hinamdumi nga ang dalang padulong sa Ehipto is a disastrous path. Delikado, dangerous nga dapit. Ug sigurado gayon ang imong kapildihan ug ang imong kaparutan. Ang dalang padulong sa Ehipto is always a disappointing path. Ang kalibutan ug ang tanang kalingawan nga naad sa kalibutan dili kayo ka na makahatag kanimong katagbawan. Apan maka-disappoint lamang kana sa imong kinabuhi. Kung imo na tilawan kung unsa ang kaayo sa Dios sa imong kinabuhi, kung imo na experience kung unsa ang gahom sa Ginoo, ang pagkapuno sa balaan nga espiritu, unya karon mo talikod ikaw, mga igsoon, ma-disappointed lamang ikaw sa dapit nga imong pagadtuan kung ikaw mo talikod gikan sa lugar sa Ginoo. Si Abraham nawala ang iyang testimony dito sa Egypt. Ganyan, giinan pa siya ni pero, hala, minyo ini si Hagar. Dalas niya. Pagkakama, wala problema sa kuwa. Nahimo si Abraham nga compromising nga pagka-Diyos nun. Ngining panahon na. Kung ikaw mabalik sa kalibutan, kung ikaw mabalik sa imundaan nga kinabuhi, kung ikaw mo pakasala na pag-usab, mawala ang testimony sa imong kinabuhi, mawala ang gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi, mawahimong madaot ang imong dungog. Ma-disappointed ikaw tungod kay ang dalan sa Ehipto walay kasiguruhan. Ang dalan sa Ehipto miserable. Ang dalan sa Ehipto pagkahugaw ug walay pagsali ka na sa Dios. Sa Ehipto, mga igsoon, si Abraham, wala siya altar. Dili na siya makahalag og sakripisyo nga hayop. Dili na siya makataas ng kamot aron sa pag-ampo. Iyahagayod na nalimtan ang Diyos. He totally left God out of all that he was doing. Kung ikaw ana sa kalibutan, ang anak sa Diyos ka naa sa kalibutan, magkinabuhi siya nga at dunay dako kayo nga problema. That is a tragedy within itself. Mga igsoon, hinamdumi nga ang Diyos musilot kayo sa mga tao nga naa nagpabilin sa ilahang sala. Kristohanon, gitawag kita sa Ginoo, giluwas kita sa Ginoo, aron mamahimong blessing sa uban. Kita ang asin og suga nining kalibutana. Kapat sa diin ko ikaw, kung kita mo biyag ikan sa lugar sa Kanaan, o padulong kita sa Ehipto. Unsa na ang may tabo nga rin nato? Unsa ang makita sa tuwang kinabuhi? Nawala na ang maayong binungatan. Nawala na ang pagkalami sa pagkristohanon. Ang imong pagkaasin na himong tabang o dili na kana makahatag o kalipay sa mukha. Nawala ang kahayag na himong purong angit-ngit lamang ang nitabo sa imong kinabuhi. Mga igsoon, asa mo ikaw madapit ka ron? Ana ba ikaw sa presido sa Ginoo? Ano ba ikaw
sa dapit nga ikaw may backslide, tuod kay na problema ka, tuod kay lisod ang kinabuhi sa Kristohanon, tuod kay di kayo makaya ang pagkamatarong nga kinabuhi, mo hinundan talikod ka sa Kanaan ang padulong ikaw sa Ehipto. Maigsoon, hinundumi ang pagkakristohanon nimo, ang imong pagdawat sa Dios usa ka dako ka nga blessing alang kanimo. Ang lugar sa Kanaan nga imuha ng gipuy-an karon is firmly fixed. Ug mao kini ang gitawag na land of blessing, land of victory, land of testimony. Ay balik sa Ehipto. Kung ikaw na naman karon sa Ehipto, talikod, hawa nila. Hawas gikan sa pagkakasala. Tawata si Jesus Christ mo kasing-kasing. Hinusuli ang imo mga sala. Kaya Ginoo, andam sa pagdawat kanimo. Ang Ginoo nagatawag kanimo karon taknaa nga ikaw mubalik nga na kaniya. Ikaw magtarong sa pangalagad nga na kaniya. Mag-iisip usap ako sa mga Kristohanon nga kanunay na simbahan. Tili para maya garantiya nga kung ikaw kanunay simbahan luwas na. Nakita sa Dios ng imong kasing-kasing. Daghan karon ang mga tao nga musulod guwa sa simbahan. Mupalakpak sa kamot mo sayaw. Mo awit mo dahil sa Ginoo. Apan sulod sa ilahang kasing-kasing, sulod sa ilahang pribadong kinabuhi, nagapabilin ang saga nga ilahang ginaghimo. Igsuon ang Dios nakakita kanimo. Biyain na samtang dili pa ulahi ang tanan. God is calling you right now to repent and return back to the Lord. Ang Diyos buto panalangin kanimo. Ang Diyos buot mo hatag kanimo kalipay. Ang Diyos buot mo hatag kanimo og katagbawan, kalinaw sa imuhang kinabuhi. Panalangin, prosperity, buot sa Diyos nga ihatag na kanimo. Apan ang imong buhaton, mao ang paghinusol. Mao ang pagmahimong manunod-anon sa pangalagad na kaniya. Ang Diyos anaa karon ug andam siya sa pagdawat balik kanimo.